and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Ako pagbuot na ako, Boboy. Ano ka? Anawa. Nagi, Hello Kitty. Oops! Ako'y nakauna. Oh, hello. Ako'y nakauna, gunit. Ako man ko'y nakaunagod. Ako, good. Ako lagi. Aw, sige. Ipa-check ba na to ilang CCTV, ha? Para maklaro gud kinsay nakauna gunit. Sige! Hoy! Di mo mauwaw nga nag-ilog mo ng brief nga Hello Kitty? Naon sa mantawan mo eh. Ako rin may nauwawin ninyo eh. O, ganun lang imo paingo. SpongeBob. Ikaw lang. Oh, naman ko ana. Nakamsi ko na. Uy, namarog man ang malhibon niyo sa kauwaw eh. Timdad dyan yung ikuan. What's yung problema ninyo, sir? Miss, kining napamoy laing design nga Hello Kitty? Oy, Nahanta ko ani. last na lang raba na, sir. Ang Little Mermaid dinoon, napay daghan. Ah, sige. Little Mermaid na ako. Ay, salamat in taon nakauli na ta. Pero wapag ko huwasi sa kauwaw ninyong duha ni Paing. Ay, nagsigikis ko tanak, Boboy. Magilis lang tag pangbahay. Kay magduklok na sa tag mga dahon para himuon og tsa. Kuya, Oh, unsa man? tugaan sinuda. Sa unsa man? Ayaw ko kauwaw. Kay, makadawat naman ko nimo. Unsa lagi? Syokla ka? Ha? Kanang bading? Gano ko taong nasobra sa imong utok? Nagduda ka sa akong pagkalalaki? Nganong ganaman kag mga brief nga mga cartoon characters? Nya, bading na din na. Unsam ni na? Liman ka. Nagigilog ang Paing sa Hello Kitty. Unya parehas mong nipalit sa Little Mermaid. Basta tawag ka na. Kung bading ko, bading sa disipain kung atong sakyan ng imong teori. Posible sa. Shut up! Hiloy! Magilis sa tagpangbahay. Tighan na sang nagpatambal ng imok na. Naminaw na sa ko. Ay, sa umgid na. Sa umgid ka na ko sa nga mubalhin ako ang nga tao. Daghan lagi rong tao. Naamanggod ka. Ngano? Ako ba di ilang gianhing ikaw man? Basta mo na akong nabantayan. Ikaw ganing akong assistant kay daghang kay mga tao. Mao ba? Lagi. Natay may ratingali oy. Ngano ka? Wa man. May gamar ako. Okay. Pasensya sa inyong mga tasa ha. Ipato lang ng tray kon mahuman mong inom sa... Imog dok. Dok tabali ko dok, maluoy ka dok. Oh, unsa may imong sakit? Ha? Nganong magpatambal man kanako? Ambot. Wa ka kibaw nganong nagpatambal ka? Kay bao man dok. Pero nalimot lang ko. Uy, Hala. kuya, gudahan na nga nakalimot man ka. Ayos to. Wala kong problema. Pero makalimot ko. Walay gusto nimo patambalan ako kanang makalimot ka. Ambot. Karon lang miingon ka nga mo na imo gustong patambalan kanang makalimot ka. Ambot bitaw. Ay, Usa man na nimo imo. pauli la sa inyo do. Pahuway-ray ko ang ana. Ikatuog na. Igmata nimo, uli ana ka. Asa ko pa uli? Sa inyo. Asa mga mo? Hambot nimo eh. Wa ko kibaw ka sa inyo. Nalimot si Bleka? Ano yung patambal ni Moy? Utrom di kalimtanon. Ator ko eh. Hoy! Ang sunod sa kwarta gidagan! Ha?
Pascal! Ha? Usa ko day! Kawatan dito? Kawatan dito siya. Wait! Yung kong ikulata! Mangutaan na ka pa? Kawatan di ka? Imong gidagan ang bus kasudlanan sa kwarta. Amo to kay Pao! Wa kay ba? Masinawan ko ninyo kung nakabuhat mo wala. Kung may bawas mo gibuhat. Wa ka may bawa sa kamasayo day ha? Wa ka masayod ha? Husto na boy! Husto na boy! Ha? Husto na boy! Husto na! Hidok ibok. Oh! Ibok. Kailan malagi ka na ako? Wali ka malimot? Ha? Oh, nalimot. Ayaw na. Ayaw na ninyo siya hilapti. Mi, abi ni mo ihaw. Salamat tok ibok. Salamat tok ibok ha. Oh! Salamat kayo. Kailan na ba sa lagi ka na ako? Oh, kalimot ko. Gibuangan man kanamo no? Boy. Ayaw na boy. Ayaw na boy. Pero kuya, Ayaw na. Oh, Nana polis. Nana mo pulis? Masilawa ko dok ibok. Hindi makubusap. Masilawa ko. Asula. Idagkan magsamot ang mga pasyente ni mo. Sukad nga naay nangawat. Di na ko mahimutang ina. Murag layo na kay kubiya ini pagkabutanga na. Unsa gid kaya maayong bu. Aha. Kahibaw na ko saon. Ay mga tao boy. Di ba nagpahibaw man taghapon nga dili ko manambal karon? wa ron sa ato kuya oy. Tuas lang paing. Ha? Mo ba? Uy. Nanambal dig balik si Paing. Abi na kog may hunong na siya. Wa mo guna siya nihunong kuya. Wa na rin yung nagpatambal niya. Aw, na usahay. Pero karon daghang king tao. Oh, mayo hinuon. Di mo guna maayo kuya. Maiban na natong pasyente ara. Wa man sa ko manambal karon. Okay ra na nga to silang Paing ko eh. Kuya sad oy. Kung okay nimo, nako dili. Di gid okay nako. Oh, asa man ka? Mangmarites ako. Okay. Lingkod lang mong tanan kay ako ray mo duol ninyo, ha? Abi niyo bisan di pa mo musulti unsay inyong sakit. Ako na mong tambalan pinaagi sa pagtapion sa inyong agtang. Ha? Ug kung maigo na mo sa akong espiritu, espiritu na ko ba? Matumba mo. O kung kinsa tong matumba, ako taga-agwarta, ha? Oy, la. Ngano na nga tumba man mo tanan nga? Wa pa man gumagsugod? Unsa? Lay kuya. Mo ning gisulti. Kadungog gyud ko. Lawgaw agud. Mao na. Kwartang gianhas mga tao. Atik ng tambal-tambal. Nya tagpila masab kunoy ipanghatag di Paing. 1K. Ha? Uy. Lagi. Oh, Uy, asa ka kuya? dili ako ra. Kitang duha. Asa man ta? Patambal sa tang Paing. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!